pagtuan, pagkuhaan o pagtulunan sa mga tao nga sayo misud sa kamilyon o pagpaambit usab sa uban aron ila makatunan na mapakabuhi sa ubaw sa kalibutan. Dinhi nagsugod ang suwat ampo ni Bernardo Mangigal. Ayo Papa John. Tawag walang kasangan nga Bernardo. Pero karon nga bayot na ko kuya, tawag ko nga Christina. Nag-eskwela ko sa usa ka mga iladong eskwelahan sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo sa kursong education. Gusto nga akong ginikanan kuya nga mahimo ko maestro, ay mao ginandan sa akong pamilya. 18 anyos ko ni higayuna kuya, nag-Merced College ko. Dito kuya, gikahibalag ko sa kalalaki, kaginganlan o Fidel. Guwapo, gambungan si Fidel kuya. Nagkaabot, nagkailaw, nagkasumi pag-ayo during sa among intrams. Oto kuya nga, wala ka pugi kuya nga lagi kay doon ako'y babati nga mabait ko. Parang na-inlove ko niya kuya. Kaya ba ko kuya nga dili makiangayon na akong ibati tungkol kay laki ko. Lalison yun, laki ko pero mas rin sa kong ibati kuya maibong siya kong lalaki. Mga ko tayo hinunggan ko yan nga sa panagsuod ng laag Mr. Planet sa panapaguman ng planet so ang ipaloy na rin ito na peacemaker Gaya na gina na. nakahubog mo ako yan. Wala ko damha nga mingon siya nga Christina pwede ba nga ato ko matuog siya po rin nakimati ko kuya siguro muna rin nga mga ipangandoy. Kapan dili pa ko ingon nga puting advantage ko yan, ako siya. Gusto ko nga, kung noon na may mahitabo na mo, kinahanglan nga, hiyagi sa mga kababuton. Oto ko ya, pila may istorya. Ikaw yung si Fidel sa comforting house. Kaya dapit sa sa Biliana ko ya, kinumidya pa, naasa LA dapit, kayo sa Biliana. Kaya kuya, say-say sa pagkita boss, pag-abot na boss mo rin. Iyon ako gusto kuya. Samtang siya, kaya daman ko sa mga idaanan. Double-click lagi ako idaanan kuya. Oto kuya, kadang-kadang kong pasangil para maanggon ko siya. Sa tinaro nga pahagi unta. Pero nga sa mga ibuhat, sa sinundanan, niligin mo kaya ngayon. Pero lagi tao na tartuya, ano na kahuyang pag-abot sa mga pagsuway mo. Tanga daw, gianod ko sa pagbati. Ang kaibo, Fidel kuya. Antod nga, sa masalaya kong pangaging ang ibuhat, higda sa dapit sa kong ubos, napasangil ako nga mag-CR kuya. Antod kuya nga, wadyo ko kakwanta sa kong ibati kuya. I-offer kong massage ni Fidel kuya from foot to head. Kasi kalimutan ko yan doon, kaya hubungan na siya kuya. Antod nga, tingin ako siya nga, Fidel, maghubog ko ha, kaya akong electric fan, pang-pahong yan. Sa tuyong tumuti, kuya nga, tintalon ko siya, kaya sa pagkatinood lang, isak bayot ko, pero in fairness, mas guwapa pa ko sa mga babae, nga alanganin lang, ganiyag tungkol kay akong lawas, si kay kuya. Nga, look alike na ko si Carla Abiliana kuya. Ang kasolan Fidel kuya, nagpulo siya kuya, pero ang inner niya, nag-sleepless kayo ito. Ipalingon siya na nagigda kuya, sige lang ako. Antod, gari over ko kuya nga. Fidel, ano mo kasan rin mo sleepless para di kagatan itong alimutan. Lingon pa pagtubag si Fidel kuya nga, ikaw lang bahala. Christina. O, kung masabot sa pangibati kuya. Paningod kong bugbog kuya.
Dahang kainit sa kulawan. Ano, dari kuya, live. Okay, mga higala, no? Ato sa puntod pakadiyot, kini mga programa, ato padayon karong taon-taon, ato sa dawaton ang mga report ikan sa gawas, kaya sunog mga higala, no? Kana. Ang oras mga higala, 7 minutos sa bidangat sa alas 10 ang takna sa Kabutagon. Ato sa dawaton ang news, ikan sa naisunog ng dapit diya sa may bilihan ng mga higala, ato sa dawaton, ato sudlo si Paul Lauro sa report mga higala. Okay, Paul Lauro, pasok. Kaya kita kataw kay kat muna. Ano na sa? Break muna.